Yay! Yeah. Thank you, ate. Nakaduyan-duyan siya may pang bata naman siya ni ang paniba. Tugtugod pag nagdudag-ko, no? Nagdudag-ko. Kaya, ubos man kayo. Yay! Ay, sakto na dahil. Pang pagbantay. Sigiyo. Say sigiyo. Duyan-duyan sa Tagays. That's si Bibi. That's si Bibi, oh. That's si Mama. Duyan-duyan sa mi. There is Dao Market, Dao Playground. Balik tag pagkabata. Dua-dua sabi. Ikan man kami nagbayad og kuan, guys. PO. Nya. Makikapit man ang bibi sa playground. So ning hapit sa mi, guys. Palingaw-lingaw sa bibi. Hanoy kaayo. Sa atbang, guys, kanang gidoyana ni bibi pang baby. Oh. Are pangdagko ang atbang. Woo! Woo! Rolay-lay, guys, oy. Lay-layin. Hingkusog na ko. Hingkusog na ko, bibi. Woo! Laon saon mo ni paghudong, bibi. Ah! Ah! Dagkuan na gat adto ka dito. Ang kao. Ana na hubay ato bang kayo ba tanaw mo? Wa ko makita oy. Sipo ka dito. Ana. Sipo pud baro layo ang kuan. Oh. Tuyo pud atong kuan dili ra ka ako sa bibi kuan. Murag makalilo oy. Oh, dapat bibi oh. Ang hiwi. Atlo kayo. Woo! Kaayo ani mahadlok ko. Lakusog na kay si mama. Lakusugan naman eh. Mana? Saan yan eh? Bibi! Abot ko langit ano yun? Bibi! Susuki si mama oy. Susuki si mama. Nana? Tanay na. Hanggang na ta? Sakto na? Alabi ug man pod. Ilaw pa na po. Gusto, pagulong ni Bi. Ulong na. Yay!
Ha? Ako na. Muli na tabi. Over na, it's over. Bitaw na human nami guys. Manguli nami. Ay, mag-helmet ako. Ayo, pagkat-kat-kat ba? Oh, helmet ni mo oh. Hoy, dili lagi maggana. Ay, mugara lagi siya, oy. Dali na ba hinggara si Ise? Ali na, abiyaan ka na mo, oy. Naog na ba kay mas... Sige na ba? Matagak lagi kasi. Hugaw. Imong gikuan. Imong gi tungtungan unya gilingkuran pa jud nimo. Hugaw na dayon oh. Pasot na ni papa ay pakuan. Kay nay mananap. Agbata perting kuan na guys kanang Uy, mag-helmet kay naay mananap lagi. Nay mananap magkuan. Nay mananap manglupad se. Ana sa mata baya ka kuan. Duyan nga mag-bugno ng mga bata. Yeah guys, nakapalit mi og talong mga lamas. Para ni tanan guys. 70 talong, ahos, bombay, kamatis og pipino. Hoy, diri ra. Kay ko na kay di ay ups, ayaw sa. Ari diri. Ani na? Ha? Ari dapit yung ga. Naog na bibi. Inay. Okay, ato na may. Thank you for watching. Bye-bye.